Oo. Uya, mingo kang pisot, yung musuko siya, mingon. Pagutan na ako ni mong asawa, pisot ba ko? Pisot ka day. Pisot ka? Ayan ang boso sa Iloilo. Oo. Ya, kung sa may sirbato ana. Sa sirbato. Bot. Para pap ana. Sirbato toto. Toto ka na preso. Nagtuto niya, nag-break niya. Pisot. Toto niya migo ni pisot. Ano nag-break man. Oh, siyempre bulbugalon din yung basa. Pisot. Ako yo sakto gani ko na giday. Ka sa Bohol. Bohol. Usay sa kag barko. Usay serbato dito. Bot. Usay serbato sa barko. Bot. Mo yung barko. Sano. Kisa na siya no? Sano. Oh, sano. Layo pa dai kag. Sano. Kisa na sano dai. Sano. Monay. Sano katong kuan kasi ko. Sano mo nay tawag ng kanang mga taga Bohol nga pure Sano. Di ba? Grabe sa Wa kita kay no, wala nagahubog man ta. Sano. Nagserbato na pa atos bol. Sano. Nagandar na. Sana man ako Nagandar na. ako. Ijaaw. Nagandar. Ijaaw. Yawa. Dito. Komentado mingon unsay. Wam lagi kay Bohol sa taga Bohol man. Wam lagi siya ningin ijaaw. Mao yun ba mo nga wag tangon ng G, ingon man ang mga tao. Oh, John, wag gid wag tang kay G. Support man taga Bohol na kay Ya karon katong taga Bohol taga Cebu taga Cebu dai nyari ang taga Bohol yun man nga payawak mangutan yung Bisaya mga taga Cebu mangutan mga Maminaw sa mga hubog. utan ko kaya na Maminaw ta sa mga hubog ba? Wa pa kay no, nangahubog na. mutan sila kadagong lang bot sa bot Ay, di, wa pa kay nangainom, nangahubog na. pagkabot sa ilaha taga Bohol ang sa gibuhati ati gitangtang ng sahod ang sahod o gitangtang sahod giutan suon ng taga Bohol ba kuyawan ng taga Cebu ay utan mo kawayan no pagkabot sa ilaha gitangtang yung sahod ay ang kawayan giutan kahit aba oh no guya kayo mo doon sama na dong mo ni kuan dali Moni singa na to ano. Video. Wow, wato nag-record eh. Record na to nga. Moni itman dere. Tuwa kita na. Nakita ko yung kanta ganiya ba? Naday, gikuan day, bako. Pagkantahi sa kuno. Kam na ko. Kantahi ba? Sikat mo. Imo ha. Karong munindot yung tingog. Oh. Munindot yung tingog mukaon kag iba isa Caltex. Ang totoo. Grabe gud. Sa Caltex yung iba human mo kaon. Oh. Managoy ka kung mutingog may may. Yung nga. Reklamo na to kaon, managoy. Ano ba? Magkaon sa isa. Anay magyo ba mga lisod kanay mga tambag. Yawa Ako rin sa iboy di ay. Taga di mo to. Itong singer mo sa una. Oh. Anak ni Lulong. Sa may training niya. Dito siya sa dagat. Oh. Taga diri, kanta siya dito siya na-practice. Kanta nga. Sa mo ato may extra mo ko ato sa extra ko ato sa sa ano sa bit dia sa Tipir. sa kuan sa lakaron. Peter. Oh, lakaron. Lakaron oh. Ano, sa Guanson? Oh, Guanson. Extra niya na. Extra mo sa una diha. Extra ka broyog. Kanta ko. Kantahi ko no bi. Kuaton si Stabi kay kanta. Si Tabi kay mo kanta Jojo. Oh. Na dyan ri. Wa. Mugong man ko. Gusto. Pusam ko kakaon o ka ng iba. Sige, gitar. Unsa may kuan mo sa una? Unsa may practice nimo? Unsa may kuan mo? Kanang practice mo, uban ka sa mga mo jamming ka. Oh, dila. Kaya na ko nga kuan o. Ay kabala ka na kay uday ko trampat. Tagaan di ka kuan. Pwisto. Drummer ka. Ramir niya ako. Unsam ko. Usay, utan mo sa unsa siya sa ako. Ako gitar. Una ako si utan singir. Kalis ako kalis. Ako may tagaan na, unay kay gitar si. Kalis si mukha sa iba isa ka lang. Sigitan ko agaw ni Batman niya.
sa kaltik. Ikaw na ko niya, ikay singing. So ay dyan ko na ako ko ibaw sa kaltik. Di kayo man dito akong tingog. At tuyo tika sa inyo ngayon. Kami siya. Tuyo tika sa inyo. Basta di man dito akong tingog. Ibaw sa kaltik lagi ako na sawayan. Basta di lagi man dito akong tingog lagi. Magwapo, makagwapo. Nakagwapo po. Awan niya. Yung ananim, yung anan na. O, ha? Ugmao, basta musuhay ko ng gabi, basta dili tinood. At tuti kasi nyo. Guys, Ang inyong tingog. Ang tanaw magusay. Ang tingog. wali ka followers di ka niya. Followers ka. Murag practice. More practice ba kung nang mga ba kung nagpaswabi ang iyang dili ang sa Sabi tingog ka ba? gwapo. Dili ang iyang tingog ba? Murag ka nang Awa pa. kasi masuko ka murag pasag ba? Ang sa kuwan ko yun ang buo ay mong tingog. Buo, buo ang Usmana, Ang nitaas ka, kung nagkuros nuwa na. sa to pa, kinanglan yun ang, Paugsi mo. kinanglan na naiba yun. Paugsi. Grabe, usa ka. Dili lang ang kanta. Kada nalimo. Naiba yun. Naiba yun.